We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. May buntag ug maupay na agahay inyong nga tanan maayong adlaw nga Lunes. Welcome sa inyong morning program ang GMA Regional TV Live. Kapuso, tungod sa padayon ninyong pagsuporta sa atong programa, manghatag kami og GMA Now device sugod kini karong adlaw. Busa andama na ang inyong mga cellphone, mga kapuso. Yes! Good morning sa ato ang mga suging viewers din sa Central ug sa Eastern Visayas. Mga kapuso, excited na ba mo nga makaangkon sa GMA Now device? Busa tutok na sa ato ang programa ug ayo si Piata ang questions of the day nga among i-flash sa inyong mga telebisyon. Upat ka mga palarang viewers matag adlaw ang makaangkon sa GMA Now. Aron nga ikaw mapili ipadala ang sakto nga tubag sa maong pangutana kauban ang imong pangan, contact number og details sa 0927-625-2939. Inyong makita karon sa inyong screen ang numero. Reminders lang kapuso, dapat usa lang gyud ka entry per sender ang inyong ipadala. Monday Blues ba mga kapuso? Tara magpaug na tata pinaagi sa atong 3-minute fitness segment kauban atong sender of the day, tanahon tani. Hey, next, nagkadaghan na, George. Ato ang mga kapuso din ha, ang nagpadala sa ilahang mga 3-minute fitness routine. Busa, daghan kayong salamat. Keep on sending lang, mga kapuso. Kay kita-kita rin siya magtinabangay sa pag-motivate. Ginaw to, let's make this a lifestyle. Yes, oo, tinuod jud na. Busa sa mga fitness enthusiasts diha, pwede kaayo nga mo share mo sa inyong 2 to 3 minute nga fitness routine. Gamita palihog ang hashtag 3-minute fitness o hashtag GMA Regional TV Live. I-post ang inyong easy to follow steps kay ato kining i-share sa ato mga kapuso viewers. Okay, nahuman naman ta sa pag-exercise. Karon mga kapuso, makichika na ta. Kauban sa lead actor sa Heartful Cafe nga si David Licauco ug Siren Takon. Tinud-anay na baning kilig nila, tali nila sa iyang partner nga si Julian San Jose. Ug dungan tang makisayod kabahin sa ato ang electricity bill ug unsaon nato pagdaginot sa konsumo sa kuryente mga kapuso. Ilabi na nga sagad ka nato naka work from home o naka study from home. Pinaagi sa tigpamaba sa Visayan Electric Company. Sa laing bahin, makigsadya usab ta kapuso kauban ang lola nga social media sensation karon pinaagi sa iyang mga vlogs, daghan kayong nalingaw kaniya, lakip nako. Karon kapuso, ipasa na nato kang Cecil aron sugdan ang iyang biz talk.
Usa siya sa mga bida sa makakilig nga romantic series sa GMA Telebabad nga Heartful Cafe. O karong buntaga, maki-heart-to-heart bistok ta together with Kapuso heartthrob David Licauco. Mayong buntag, David, and welcome sa GMA Regional TV Live. Hello, hello. Mayong buntag sa inyo mga kapuso natin dyan sa Cebu. Kumusta ka na, Good morning. David? What's keeping you busy these days? Okay naman. Tapos na ako sa showbiz responsibilities ko. So as of right now, I'm back to working on my businesses. And I still get to work out, play basketball. So, ayan. Aside sa mga exercise na ginagawa mo, do you also follow a strict meal plan? It's not really about what you eat. It's more about how much you eat. You know, I mean, yung quantity pa rin talaga. So, I believe na you can still eat cakes, ice creams, pero in moderation. And speaking of food, this time pag-usapan natin ang Heartful Cafe, ang bago mong project. Let's talk about your character na si Ace. Kasi aside sa nakakakilig yung chemistry niyong dalawa ni Julie, how exciting is this project for you, David? Well, I'm very, very excited kasi first of all, it's my first ever lead teleserye. And to talk about my role naman, my character's name here is Ace Nobleza. He's very well driven and parang goal-oriented talaga siya. So, ayun, like nagre-revolve yung life niya dito sa business, family, friends, and love. This time may question tayo from your fan na nanonood ngayon. This is, this question na sinend niya sa programa natin. Ito yon. Would you date someone like Julie Ann San Jose, David? Oo naman. Oo naman, di ba? Siyempre, given the kung okay ng situation, why not? Baka pwede ko siyang maaya na kumain or something. Kung si Ace naman, sinusuyo si Heart sa Heartful Cafe. Ikaw, David, paano ka ba manligaw? Marami na akong nagawa eh. Pero ako, I make sure na, alam mo, like, hindi lang sa start. Kasi, like, diba, tendency sa simula lang yung yung Yes. parang, ibigay ka ng, ako, parang alam mo yan ah. Kasi I'm married na eh. Oo eh, parang, so yun, I make sure na talagang ine-effortan ko. Kaya naman, gabi-gabi, pinapanood talaga namin ang Heartful Cafe, David. Kaya please thank and invite all our viewers na suportahan ito and of course, yung mga social media accounts mo din. Sana panoorin nyo ang Heartful Cafe, gabi-gabi po yan, 8:50 p.m. sa GMA. And if you wanna see my life, my personal life, you could follow me on my Instagram. It's at David Licauco and Facebook, Twitter, ganoon din naman. Daghang salamat! Daghang salamat for having me. Mga kapuso, mubalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Karong buntaga mga kapuso sa Spotlight Kuryente ang atong hisgutan. Doon ay mga nireklamo karong bago kay mitaas kuno ang ilang bill, ilang balay runon sa kuryente dinhi sa Metro Cebu. Mga itagkatin-awan kabay ni mga kapuso. Kumusta sab ang estado karon sa demand ug supply sa kuryente dinhi sa Metro Cebu? Makauban nato karong buntaga mga kapuso ang Reputation Enhancement Head o ang tigpamaba sa Visayan Electric, si Ma'am Queenie Bronce. Good morning, Ma'am Queenie. Welcome sa programa. Kumusta ka karon, Ma'am? Good morning, Nico. Good morning sa mga viewers no karon sa atong programa. Okay ra ko, ikaw kumusta sad ka din ha? I'm good po, ma'am. Thank you so much for joining us this morning. Ma'am, unahon jud nato kining mga issue, mga pangutana karon, ma'am, kay daghan ang mipaabot sa social media sa ilang concern sa kalit kuno nga pagsaka sa ilang electric bill, ma'am. Unsay explanation ini gikan sa Visayan Electric? Nico, no, naay two main reasons nganong ni saka ang atong kuryente start sa March ug sa April nga bill. Ang una ana is nisaka gyud ang generation
prices, no, ang generation rate. Ang among pagkwinta, ang pagsaka niya kay mga 40 centavos gyud or about mga 90 pesos kung ang 90 pesos kung ang imong consumption is 200 kilowatt hours. Ang usa pod ka reason niko is init gyud kaayo ang panahon. Kung init ang atong palibot niko, mas grabe ang pagtrabaho sa mga motor, sa atong mga cooling appliances. Na unsa man ang mga cooling appliances kanang mga aircon, refrigerator, and even our electric fans. Kung tanaw nimo sa imong bill, no, kay naa man ay gi-divide man na because of the IPIRA law, gi-unbundle ang atong mga rates, so makita na og asa na padung ang atong gibayad sa atong kuryente. So makita nga na ay generation charges, na ay transmission charges, yan ay distribution charges. Now kanang distribution charges mao na ang moanhi sa distribution utility sa Visayan Electric. And that only consists mga 15% of your total bill. Kanang generation, gikan na siya, muna siya ang atong gibayad sa mga power plants na nag-generate og power. Dili na siya kinanglan approval ni ERC or ni DOE because volatile na siya or mag-usab-usab na siya because magdepende man na siya sa price sa market. So ang karon ang ni-drive yun sa atong pagtaas sa generation rate kay kaning increase sa prices sa coal o increase sa prices sa bunker fuel. So mo man ay nisaka, so nisaka po ang atong generation charges. Doon na kay kwintada ka ganiha, Ma'am Queen, unsa to kung pananglit usa ka balay magkonsumo og 200 kilowatt hours, so pila ka pesos ang madugang sa ilang bill? Mahog nga 90 pesos ang increase sa bill. Kumusta na og paghisgot ta og demand ug ang supply sa kuryente sa inyong service area sa Visayan Electric? Naara gyud tay enough supply of power kay since the start of the pandemic last year, Nico, wala pa gyud ta naka fully recover no nga sa pareha sa demand sa pre-pandemic days, no. Ang driver sa atong demand karon is residential kay ang mga tao naa pa man sa ilang mga balay. Buot pasabot, Ma'am Queen, wala kayo tay masinati nga mga brownouts unless kung dunay mga unscheduled nga mga repairs. Brownouts, wala kaayo unless it's an emergency o scheduled. Usa sa mga causes sa atong outages, kay kana yung mga tabanog nga mo lukot sa atong, mo tanday sa atong linya. So, pahimangno sad mi sa mga viewers nato nga dili mulikay lang gyud ta og magpagpalupad og tabanog dool sa linya sa kuryente. Ma'am, you were saying dry season karon, ting init, kasagaran, daghan sa ato mga kaigsunan nara sa balay, of course, kay work from home, nag-eskwela sud sa balay, ma'am. Pero kadaghanan sab sa ato mga kaigsuonan, mga kapuso, ato mangayo sabi sila, ma'am, og mga energy saving tips. Among gamiton ang kahigayunan nga, pwede ba makashare ka na mo og gamay nga mga tips, ma'am? Ang number one gyud nako nga tip niko no kay kanhi atong paggamit sa aircon. Kung naamoy plano nga mo palit og aircon, make sure nga ang aircon nga inyong paliton enough nga maka pabugnaw sa lugar nga inyong butangan sa aircon. Dili man na ingon nga kay mo palit lang kog aircon and then that's it. No, mangutana jud ka sa imong palitan, mingon ka nga inani kadaka ang room nga akong butangan ani nga aircon, enough ba ni nga horsepower. Kinanglan limpyo ang atong aircon. Kay ang hugaw nga air conditioning unit kusog mukaon og kuryente. Unya katupong mga refrigerator, so kay nindot kay inom og bugnaw karon, ang mga ice ug ang mga ice candy, pertigyong daghana ron no. Dili na to permi abli-ablihan ang atong ref. Kay kung magsigi kag abli sa imong ref, init ra ba sa gawas, ang temperature sa sulod magsigi na siya og apas para ma-meet niya ang temperature jud nga desired no nga kung unsa imong giset sa imong refrigerator. Ma'am Queen, muhabol lang ko day question gipadak ka namo gikan sa ka viewer, ma'am, og netizen, ma'am, ning comment. Ngano kuno nga pirmi ninyo nga i-shutdown ang kuryente kuno, ma'am, kada 6 PM sa barangay sa may Lusaran area? Dili na siya shutdown, Nico, no. Ang system sa Visayan Electric kay automatic na siya. Every time nga the system detects a fault nga nang naay murag problema sa linya, mo automatic na siya og paong. And then mo automatic sa na siya og siga.
i-attempt na sa system kay automated man gud ni ang among system, i-attempt sa system nga pasigaon. So munang ma-experience sa mga tao nga murag mayon sila nganong na-disco man mo bisan electric. Dili na siya disco, reaction na siya sa among system. Alright, to cap this off, Ma'am Queen, mensahe nimo sa atong mga viewers karon gikan sa Visayan Electric. Katong mga customers namo nga nay concern sa ilang bill, pwede ra gyud nga manawag mo sa among customer service hotline nga 230-8326. Pwede sad mo chat sa among Facebook page. These venues para maabot maka-reach mo namo are available 24/7. Thank you very much, Nico. Alright, daghang kayong salamat, ma'am, sa pag-uban kanamo karong buntaga paghatag og katinawan sa mga isyu sa kuryente. Mga kapuso, gikan sa Visayan Electric si Ma'am Queenie Bronce. Salamat, Ma'am Queenie. Ubalik pa mi kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Good vibes ta karong buntaga mga kapuso tungod kay makauban nato. Trending ni siya nga lola gikan sa Davao del Norte. Ubay-ubay libuan na gid siya mga subscribers ug mga followers mga kapuso tungod sa iyang talagsaon ug makalingaw nga mga gimmick. Labi na kuyog iyang apo nga si Wako. Karong buntaga mga kapuso, makauban nato si Lola Wending. Maayong buntag Lola Wending. Kumusta ka karon la? Maayo man. Kanus aman mo kining inyong pag-vlog. Kinsa may naka-decide ani ngano nakahuna-huna man mo nga mag-vlog kanus amo nagsugod ini? Nagsugod mi atong pagkuan Marsyo man itong pag-COVID. Kani siya ka nagtrabaho man sa kuan Davao o sa call center. Uli diri kay matay man po itong akong anak. Di naman makabalik. Di ingon siya nga dito mi sa pantyong kay na may lubong diri sa giya sa yuta na mo. Ingon siya nga lamag kuan ta mag live ta. Aw mag-vlog ta unda ingon ko nga inaano siya kapuslan ng vlog di man ta makakwarta maayo ning mamuinit og maes kay makapalit gatag ginamos. Sige lang kay pas hindi ay pamasin ra man ato. Kumusta ang kinabuhi isip vlogger Lola Wending? Mura magnaanay suguan maayo man mag-vlog kay daghan man magpa-picture unya bisag go ta kaila atom nang gisakay og awog daw manaog man kay do aras Lola Wending kinsa man yung kaila man ako ngo ko kaila. Sikat na day kayo la, biliba. Pila ka buok imong apo la? 23 ra. 23. Si Wako, of course, usama ni sa imong kauban gyud nga vlogger. Hi Wako. Hi. Kumusta? Pila edad nimo? 10. 10? Ngano magsige man muglalis ni Lola Wending Wako? Kalimuto man sugo. Lola Wending, hinugo day pod kayo la ko no? Dili ay kay masugoon pagbomba kay manhugas sa kong plato. Maingon, di masungot na ba, niaway mga sulutan magagalon. Inigmataan na nila, manlargo na panlakawa na og lipat ka. Naasa man yung pangita alayo man. Mo na, tingbo na ka, ingkog unya ra ka, inig ulit ka, piangan ka ka. Pila to edad nimo karon day Lola Wending? 77. 77. Pero unsa man maingon biya ka sa imong mga vlogs nga mamatay kas konsumisyon kang Wako? Mamatay siguro sa konsumisyon pero ako naman adan-adanon ka ba sa inyo na mamatay no ako tinuod. La, kumusta ang COVID ya sa inyo la? Kay doon na kay vlog adto nga murag naglagot na gyud ka ining COVID no? Katong di ko makalakaw. Nya. Katong lockdown nga dili bisag maadto sa Maniki dili dihay tigula nga nakahatagan man og size meal ingon ra la unsa may imo gi-interview man siya unsa may imo gibati lang nahatagan man kaing ana sa pan. Jag nalipay ako dong sa COVID kani wala pa ning COVID di ko kadawat aning kwarta. Kanang hinaot punta na dili mawa ning COVID ing kalami baya puspusan hina sa kay nalipay.
Kung doon na kay mensahe kay Wako, Lola Wending, unsa imong gustong isulti kay Wako? Ako isulti nimo ako di na ka magpabadlong kay aron mo taas-taas sa ato kinabuhi. Mulakbit lang ko gamay, Lola Wending, bi, kay naglalis man mong Wako, ani, kinsa to na una, ang manok o ang itlog? Manok. Nagkasinabot na mo, kinsa gyud, manok ba gyud, itlog? Itlog. Di manok ka na una, kay di man mo itlog o goy manok. Lagi ka naman. Itlog. Oh. Sa katapusan na lang lastly, doon na makay gusto ipahatag, ipaambit nga mensahe sa mga kabatanunan karon sa imong mga followers, mga subscribers, Lola Wending. Amping sila, panlakaw, may apoy kuan sila, kay aron dili sila madutlan aning COVID. Alright, daghan kayong salamat sa pag-uban kanamo karong buntagan. Nalingaw mi sa inyong presensya, mga kapuso, si Wako, ug of course, ang ilado na gyud kaayo nga social media sensation gikan sa Davao del Norte, si Lola Wending. Salamat, Lola Wending. Thank you, Lola Wako. Sa Biz Talk, nakauban nato si Kapuso David Licauco nga mapasalamaton karon sa lead role niya sa kilig serye nga Heartful Cafe. Samtang nakauban nato ang tigpamaba sa Visayan Electric Queenie Bronze, ipasabot kun nganong nasinati sa kadaghanan sa mga konsumidor kining pagsaka sa ilang electric bill karong panahona ug dunay sabdi siya mga pahimangno aron makadaginot sa inyong gamit sa kuryente. Sa katapusan, mga kapuso, makalingaw nga interview na kauban nato si Lola Wending ug iyang apo nga si Wako gikan sa Davao del Norte nga way puas sila paghatag og kalingawan ug mga pagtulunan sa mga netizens. Makalingaw sab kay nga vlog sila ang relationship sa maglola nga mo'y atong i-cherish, of course. Yes. Sa mga lola. Mulagi, nakainomdom lang noon ko sa ako ang mga lola o mo ang mga experiences kani adto makalingaw gayon. Doon ang ginay mga panaglali sama ni Lola Wending o Apo Sil, pero mahusay raman yun na, di ba? Ay, Pag oo. igugmaay mo, patigbabaw. Mo na ilahang linahi nga paagi sa ilahang love and affection, di ba? Busa mga kapuso, ani ako mi ibilin nga pabaon alang kaninyong tanan gikan ni Helen Kacham, usa ka TV personality. Grandmothers are voices of the past and role models of the present. Grandmothers open the doors to the future. Sa mga gusto nga mo preview pagbalik ni mga episode and more, please visit our official website www.gmaregionaltv.com. Pwede sab kapuso sa among official YouTube channel GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghan kayong salamat kapuso sa laing adlaw sa atong pagpanag-uban. Thank you for joining us this morning, mga kapuso. And tutok lang jud mo sa ato ang mga episodes dinhi sa GMA Regional TV Live for more inspiring stories. That in all things, God may be glorified. Stay strong, stay healthy, keep safe, kapuso.